Okay, ready to go na. Yay! Yay! What's up, people? And next stop, Mavic. Pag-asawa na pasagdanan. Batong kaban. Whoa! Yo people, welcome to the Bitog University. Kami karon diri sa may Camellia. Kauban ang gikan sa Orahik Media. Ala, kung baki pangalan niya. Si Juan. Sugsibal. Mga editor, cameraman, uban, layout artist, mga kulba ni sila. Karon namin diri kay timing kayo wa may lingaw. Uy, kadto na si Baby Charlie. Baby Charlie. Hi. Ada. So magtuon sila mo gamit aning drone. Para daghan pwede mag-drive. Ito nako, yon ko ni. Oh, ang pag-una na, ala diri ka. 1 tapos long press din ikaduha. Okay, okay. Ana. Oh. Ana, liyok ka. Liyok na gala, para nasa epilepsy. Lagi pun diriya. 1, 2. Connecting. So muna bay, ang kanina sa pikas, muna ka lang murag yung exposure. Shutter speed bro. Kana take off, wala ni. So muna to ni ron. No fly zone man diri. Wala tawawan ta karon. Epic fail. The whole area? Pagkaroon na itong internet. Na. Munang restricted area, dili ka pwede makapalupad og drone. Wala ne. Alright, since no fly zone diri, so di balinta sa SM. Tara. Mamalit na po ito, no? Saman. No? Oh, wala man. Okay, so namin karon diri sa likod sa may SM dapit. So tanaw na mo karon kung makalupad na mi diri dapita. If ba siya respect. Okay, ready to go na. Yay! Yay! So naay katong kuan kung kani yung screen yung gamiton, pwede take o kani yung gamiton, pwede kani. Slide. Ana. Ano yung posisyon tayo? Adrian, kani kung kani ang pisito nimo, picture, video ni siya, kana picture. Asa lagi sa? Kani. Kana picture, kung mo na i-click kana video. Kani mo ni ang pahayag. Kani dayon ang katong modo ko kana. Oh, kalma siya. Pwede ini mo siya mapalandiya ba? Forward sa dire. Okay. Pwede na po din. Hindi na din mo siya. So mo ni ang among grupo karon kay tungod kay nanamig ginatungod karon nga Orahik Media. So para na mag-drone. So kani sila editor, cameraman, layout artist. So karon nagpractice sila sa drone para bisag anam na dapat imo ipasa ang mga mga skills para makabalo pa dili lang ikaw sa kabalo, sila tanan makabalo na. Diba? So at least na tayo opportunity nga makatesting sila. Slow lang. So lagi. Go. Pag go na makuha niya subject,
Kini din sa imong Pindutan da. pinduton lima sa niya pa. Clockwise nimo siya. Butoy na rin na siya bay. No. Test light. Hindi lang makita. Ano ba? So, Okay. Stuck pa lang. Lang. Oh, grabe ba? Wala, mag-expert. done with our practice tuba. Di apil ang bata. Alright, manami o kuan. Palupad ka ganina, gikapoy mi niluparay sa drone, so magluto mi. Nakapit mi kanina sa terminal sa may CB ride na yung mga dagan isda dito. Charat-charat. Pirito, magsugba, Hi, friend ya, oh. terus magkilaw. Huy! Lupa na din, oh. May pet na. Oh my God, I hate that. I hate frog. Tingnan na lang sa CR gani. Si palak-palak na. Nagaway naman dito sa frog. Dakong tao, talawan o palaka. So, kinilaw. Kung ay balas, kinilaw. Ako na po'y balag kao na na. Kasi paano ng isda, Brad? Bilong-bilong. Bilong-bilong. Angkol ni Sapsap. Si Juan ang kuan. In charge sa Sugba. Ah, ikaw in charge. Okay. Tarungan niyo yung mga trabaho ninyo diyan.